Ihawan sa dakwan sa Mandawi, Gipasirhan na sugod karong adlaw tungod kay wa kini wastewater treatment facility. Mga negosyanteng baboy nagkaproblema kung asa sila magpaihaw sa ilang mga baboy. Si Chona Carrion sa exclusive report. Nakapaski na ang notice sa pag-undang sa slaughterhouse operation sugod karong adlaw. Ang maong Ihawan nga naa sa barangay Labugon gipasira sa Environmental Management Bureau. Gumikan kay wa mag-function ang ilang wastewater treatment facility. Nakita kini atol sa inspection sa EMB niadtong Hulyo 2018. Girekomendar na gyud kini sa EMB nga pasiradaan karong buwana kay ang Hugaw mo Deretso man sa dagat. Gidugang ni Almendras nga wa usab nag-function ang conveyor ug boiler sa maong Ihawan, maong manual na silang mag-init og tubig. Giingong mas dako pa ang gasto kaysa kita sa maong Ihawan matag buwan. But ang report atong makuha nga doon na kuno na. Pero wala lang mag-function. Pagi kuno na mo function since pagbuhat na. Kaya kung wala ng wastewater treatment facility, asa man na mga agay-ay sa pag-ihaw. Sa dagat man to, no? O doon man dagat na itong facility. Ang mga negosyante og baboy na problema na karununot sa pagsira sa maong Ihawan. Apan wa sila laing mahimo kung dili ang pag-adto sa pribadong Ihawan nga diha sa Mandawi City. Sa uman nga wala mamikuan na pasiran man daw ni kay Hugaw kayo. Mo gani mamunay problemahan na mo ron asa ni ibutang nya ang baboy asa ibutang. Problema kay nag-asa ri magpaihaw pud kay wala man kay sira na mga Ihawan diri. Nga ang ikaduha sa ng kabutangan na mo gibali mi wa asay kabutangan dito. Yang Ihawan dito pud ug atong paihaw illegal man dito dako pan. Samtang ipasusi sa City Engineering Office ang maong slaughterhouse alang sa rehabilitasyon niini. Uban ni Jun Solon, Chona Carrion, Balitang Bisdak.